Muna guys kami sa Padominic Danau karon minit kayong bukid no kay naay mga kuan mga wild nga prutas para na strawberry. Ako kuhaon guys. Bisod ba ni kuhaon pero atong lukon man ay di mo gumitan. Ito iduso ko kini mabot. Tara guys. Yan na. Tara. Ito. Dami. Slum. Tay strawberry ma, hinog. Dami. Kuha ito kusa. Slum.